Hello guys, welcome sa Pukaulaw 101 and karong adlaw dili ordinaryo nga adlaw kay birthday sa mong director. Og sa dihang na surprise para sa iya. And una dili gid unta ko. Iskot kayo. Taon dili gyud ta gid ko ganahan sa idea kaso lang wala na koy mabuhat kay gipraktisan gyud mo gahapon. Gabi ay then sa untaman mao gyud ilang kwan. Awel na pasuot duster. Ay, unsay tawag na? Sunday dress. Sundress. Wao kabaloon sana. So karon mo ato na ko dito karon din. Orang mag prayer pa man siguro. So mao na gini ang pinaka pakaulaw sa akong kinabuhi. O di na gini mo usab karon na ni kita na dito. So karon na nami diri sa Binyo. Muna ako mga co-dancer. Birthday dog. Muna among birthday celebrant si among director si Doc Naipa. So daga na kayang tao diri karon din. Doc, sorry kay Doc. So ulat na lang mi sa kaon naman mo gianhi diri di. Doc, happy birthday. Basta, no? Dili kay kumukha na diet manggod ko. Sakit kay sa kuan. Ano? Diet ya? Dili pwede mo kaugdagan kay diet. You sit down there first. Rejoice in the Lord, always and again I say rejoice. Rejoice in the Lord, always and again I say rejoice. We would like to say thank you for preserving our lives for this moment, special. Dugi pa maman. Nagigaw na una diri ginom sa tubig or juice. Tubig dai. Okay ra kay tubig ra. Safety is not found. Unsa to? Ay, in the absence of the angel. Danger. Danger. Take two. Safety is not found in the absence of the angel. Danger. Take three. Safety is not found in the absence of danger. Take 4. Fiction. Take 4 na po. Safety is not found in the absence of danger. Masa na siya ka? Verse. Pangatanan siya. Wala dyan ko pangitaan na lang niyo sa Bible ha. Wala ko kabalo asa na makitaan. Muna sa Bible siguro. Ay, wala dahil sa Bible. Dili ko sure. Dili po daw mi sure. Ano siya oh. Nabut-buot lang po. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. So hapit na gid mi mangaon, gigutom na gyud pug ko. Og daghan na mi ipang gutom. Nag-blow the candle pa si Doki so murag tingkaw na. Ako rin ikuan kinsay kusog mukaon, kinsay dakog kaon, kinsay dili. Wala. So, mayroon kayang Grabe lang siya oh.
ikaw lang. Nagipigil ka, Chin. Ikaw ang salary. Di na lang ko matingog, pero kay Balon, magiging sila, siya dyan ako kaon. Agad apa di mo duwa. Ready na ba daw mo? Ready na ba daw mo? Hindi na. Amo, ready na mo? Man na. Ikaw. Hindi kami ready yung kubani. Simpo, nila mo na siya mo, ate. Sakit man ni sa kong buot. Uy, ngano, mahitabo man ni karon. Abin, mo yung bala mo. Ang bali, ano na? Kung dili pa lang sa request ni kung pa lang sa surprise na unsa naman yun. So mao ni unya. Mao ni may tabo na mo unya. Mao ni mo pagkaulaw. So human na akong pakaulaw diri, di lang ako katong ban teammate. Di pa gyud matangtang ang lipstick. Salamat no man na gyud mo. What? You're... What I'm dancing? Did you put lipstick? What? I don't know why I'm wearing lipstick. Tama to pagtanawin. Kadush, maura to tanan. Ay, naisuga. Naisuga dai. Bye.